Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Oh, di aman lagi ka. Matod nimo kay mag-grab ka, mag-angkas ka o mag-move it ka. Dawaton to nang gi-offer trabaho nay. Chan, may gi-offer nimo nga trabaho? Oo nay. Himuon kong driver ni Miss Babes. O, mao ba? Pila may sweldo dong? 20 mil ang buwan nay. Libre tanan. Agay, mao ba? Sugod ka nay, libre tanan ha? Mag-driver ko? Okay ka na nay. Sugot kayo! Ha, pero, Pero unsa nay? bida do, oy. Nga nung mag-driver man ka, oy. Ulipon man ka, anak. Bida sad. Unsa di pagtuon mo nato day? Unsa di pagtuon mo sa akong posisyon na ng driver ha? Nain magoy gusto na komposisyon. Unsa gusto nimo? Manager! Ay, bangas ka. Parbida. Saan na ko paghimong manager na eh? Taon ta magkatungtong ng college town, high school or graduate naman taon ta. Ay, kabala ka dong. Basta makadaog kusluto. Pa-eskwelahon ta kag college sa may gusto nimong kurso. Abogado na eh. Kanindot abogado. Murag si Atty. Rufil Banyok. Okay lang ko na nay. Oo, lain sa kegwa. Nindot mo ng abogado dong, pero murag patyon nun lang. Anong pati yun noon ko taon? Kudagong abogado nga gipang patay Depende rin na eh. Pagbuot ang yapon sa ginuog, matapos ng imong kinabuhi. Bawal. Ano sa'yo bawal? Buro ka babina, bawal. Ayaw anak Franco, bawal. Ayaw pasanginling Ginoo. Nay. Ayaw anak, dong bati na. Parihas lang mos ubang ginikanan. Ano man eh? Kanang mga bagong nakapasars board exam, daghan ang mitap. Ilabi na dinis ato. Bitaw na, naidaghan. Naghamit ang mga balita sa radyo nga, sa newspaper, daghan po na. Daghan ni tap diri sa ato. Atong silingan, si Marin Paula. Ano Ila mas? ka? Kaya nga namas ng Paula ha? Iyang anak ba? Nga bago lang mikuha sa board exam. Top number 8. Tuo din no. Yung anak si Alex, ni Tap. Uy, labihang nakapanabi. Garbo kaayo kay top 8 god. Angay lang po ipagarbo na eh. Garbos ginikanan nga mutap ilang mga anak. Okay lagi, pero katong usa ka anak ni Maring Paula nga mitek og exams pagkaabogado. Bitaw na si Anton. Iya man tong kamagwangang anak nga mikuhag abogasya. Mibar. Nya, to ko pasar na eh. Wa. Ikaduha. Miapil lang gihapog sa exam. Pero wag yapon, hagbong yapon eh. Mao bitaw, sa dihang nagkita mi, proud kay siya nga si Alex mitap karon. Nya pagkakita na mo sunod akong gi-congrats. Mari Paula, congratulations. Tap iti mong anak ka si Alex. Unya na eh. Bukhad kay kamot si Maring Paula. Uy, congrats Mari, tap it good. Nya, sa itubag. May tubag ay. Mari, liwat yus amahan. Mao ba na eh? Maulagi. Liwat yun day tong kumpari ko, no? Pero katong anak ni mo Mariba, katong na istorya mi dong baka. Ako siyang ingnan. Katong anak ni mo Mariba, wa ka pa sa pagkaabogado. Basta, ibaw kag unsay tubag niya dong. Kaya nga naman, kung sa itubag. Ingon siya Mare, wa to kapasarang akong kamagwangang anak pagkaabogado. Kay, pagbuot mas Ginoo. Di ba, nindot, no? Pasangin lang Ginoo, no? Kung di ka pasar. Astang Ito ako anay, di ba itong pareha sila hala, ito ako Ingon masyagod, pagbuot kunos Ginoo. Luuya pos Ginoo dong. Uy, og ma-bright, matap. Liwat nanay o di sa tatay. Sa tatay nga nagliwat. Liwat kunos amahan. Pero og di ka pasar, pagbuot hinuon sa Ginoo, astang ka lagi. Pareha sa na silingang Gilidilmar. Nga naman to. Ang iyang silingan niya, ang babae nga bagong namin nyo, pag anak, batikig naong. Onya, Giglang gili sa pati ang naong na mga anak. Inahat Ningal ni ginahan Gilmar, siya, eh. pagbuot ni Ginoo gili. Basta, yun ka na, masuod kong trabaho ha. Driver lang ko. pila to'y sweldo ni mo dong? 20 mil lagi buwan, libre tanan.
Libre ding turjak. Sanay. Pangayog advance turjak do. Wow. Oo, unsa di ay? Si advance store jack ban unsa Oo, goy? pag minaro, pangayog advance. Storjak. Ayaw lang, unahan lang ang kwarta Laruhan dong. Mas ni imo. maayo ng kwarta. Advance dong, good for 1 year. Usa ka tuig nga, pangayo ang advance ha. Aron dili kataktakon sud usa ka tuig. Di ba? Oh, nemikay. Minaro man. Uy, Part. Okay ra ka? Na-dislocate ang akong tiil. May pagka piits motor. Sus, mayo gani kay buhi pa taon ka. O lagi. Maging pagkalibuan ako eh. Andy! Oh! Oy, Miss Babes. Salamat kaniya ka, Miss. Kinahalan nga matiman kapag ayo. Salamat kaayo, Pero, Miss. unsa sinong tanaw, Part Andy? Tinuod ba nga ni kalitsag hunong? Tungod kay dunay bata nga nilabang? Oy, bata, oy. O ginilabang. Intention gud niya nga sirhan ko aron madisgrasya ko. Sus, gano man tahon? Uy, Lagot tingali siya nako, nga wala ko tabangi. OMG! Mao to nga iya kong gisirhan aron madisgrasya ko. Iyang gituyo. Ha. Sagdi lang, makabahos ako. Andy, Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Basta makita lang og bentaw. Birahan ako siya. Andy, ayaw ra gud ana. Dili na maayo ha. Bitaw, Part Andy. Ayaw iamong imong kinabuhi tungod lang niya. Kalabot Bitaw. kayo eh. Dili Kalabot. lagi maayo. Basta maghimo kag daotan, baslan gidayon ka. Ako ra pinagsuya katong sakyan na niya. Basta maghimo kag daotan. Do na ginay sukli, Andy. Ina ka hospital. Disgrasya di Part Andy. Part Andy. Unsa ka oy? Disgrasya part. Crash ko. Dapat kang pinggod. Gindensyonan mo ko. Uyab ni Miss Babes ay. Oh, mau ba? Nya kinsa gasto din eh, si GC. Ako ra Franco. Oh, ha? Miss Babes, salamat kayo. Ikaw rin nagasto di ay. Wa kay angay ikabalaka ng gasto oy. Gubang motor mo. Bago ba itong yatag? Gidani mo niya, gubaan na noon. O lagi. Okay ra na Franco. Bahalag ang motor may naguba basta dili lang mamatay si Andy. Kana ay noon. Mao gyud na importante. Niya na paingon diri ang mag-deliver sa pagkaon oh. Nag-order man kog pagkaon para ninyo diri. Ay, salamat kayo, Miss Babes ha. Chris, pamalihog ko be. Palitan ni mga resita. Part, ako palit. Day kwarta oh. Nay 1,000. Paigo na tingali na no? Tumara na yung tambal. O, Crisanta. Miss Babes, nanggidi kong nanay. Kumusta man? Okay na ka? Oo, okay na ko. Okay na ko. Tayo pa sa... Unsay, okay, Franco. Kuan, okay na ko. Trabaho ko, Miss Babes. Personal driver niya. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.